na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Laura! May tingog yung kong nadunggan ay Lucio. Dili lang kay kitara din hinoy. Doon na pala ang tao din hinoy Lucio. Kukuan ka ng may nadunggan ka gini ay. Nakadungog ko ni Lucio. Tingog gid kadto. May tao din hinoy. Wa man ko'y nadunggan, Laura. Wa lagi tayo nadungog. Sige, makahimo na makas paglakaw ta na. Manglakaw na ta. Basta wa kay nadungog, wa kay nadungog. Di ka magdungog. Sige na, mupadayon tas paglakaw. Barog na di, ha? Oo. Ay, buisit. May laing tao din sa sud ning langob. Ingon sana sila sa uhay. Kinsa man ka kining mga tawhana. Husto. Adunay mga gagmayng mga tanom. Buan ko sila nining akong gida. Mamatay mo kung muagi mo dining dapita kung sikin saman kamo. Anak ko, Laura! Aray, Ginoo! Ay, Ginoo! Ay, patilan, Ginoo! Awa, tanawa, Ginoo! Nadakinas na noon ko! Ay, wag ko kakita baga kayong taon kayong lumot din hindapita. Sa kita samput ako, Ginoo. Tanawa, Ginoo. Ay! Ay, Ginoo, kung pagkadakdak yung taon, o baka ni mo balitok ng kagungkong ko. Agoy. Usaman, magkalakaw pa ba ka? Liwasay? Ha? Ikaw di ka maghahimo sa paglakaw. Ako lang pa rin sa unahan. Dili, ay. Di mo paday. Kung ikaw rin mo paday sa unahan dong. Ako lang sa din Oh, wa matilaing kauban. Ay, pag kami nga ba din napita no? Kugusa lang ko dong. Kung mabiling ko din Murag kog buang magtabi murag ako rang usa. Oy, mabiling ko sa kog dunay. Kaaway mo abotin Naisuga na bas mga kasag mangtas. Oy, agay, napaakad akong bugan. Samot in taon kag samot na tong kalabirang igat. Gikuot akong kuan. Ay, gata kalabira. Mga bisit mo mga dagko! Kasay kong kalabira, ang akong pugaran mo yung tumong! Sige, Day. Dinig ka lang, ha? Kinanglamakit ako dahil si Laura. Oy, koyog ko. Mukoyog ko! Ay, kalikon kong hawak ko. Tanawa, kaya ko. Gusto ka. Likon kining sampot ko. Bisag nadakda ko. Tanadong. Kuya nang mabilin ko din, hidong. Kinsa kayo mo kit-kits kong bugan! Lucio, taghawak ng tubig dining dapit anoy. Natural. Niya kita sa ilawom sa dagat. Layo pa baghapon ta. Dool na lang kita, Laura. Lucio, nakabantay ka ba sa tong palibot? Ang unsa. Noy, Unsa, ha? tanawang palibot. Ingon sa adunay nag-atiman dining dapita. May mga suog, mga dagkong kandila nga nakapatong sa mga dagkong bato din hingga ilang sa pangpang. Tanawa! Ako'y nag-atiman nining dapita. Ako'y nag-atiman. Unsa? Ikaw ang nag-atiman din, Nasuhito ka na di ay daan din, Noy Lucio. Oh, Laura. Tungod kay sa ako nang gikaingon. Ako'y nag-atiman nining dapita. Ako, Laura, mag-anhian ako din May giatiman ko rin dapita ug dako kaayo kag ikatabang nako. Unsay bot mo ipasabot? Diba? Ikaw ang angayang mo tabang nako. Diba matud mo, ni adin ang ako mga kinikanan? Imo kong kisaaran nga tabangan ko nimo Noy Lucio. Unya karon,
Muingon kang dako kog ikatabang nimo? Unsa man gadi ay? Laura. Nasaho ko siya. Wa pagyoy. Usa nga nitaho na ako kung asa si Laura. Hari ang walos! Litop! Ay! Buang-buang kagyong bisag kung saon. Ayaw lagi kong pagkaliti. Wapagyan ka! Maanag na ako! Litob ka man day ka, ha? Ako lang nanagos imong sigig sagpa na ako. Kihati ka ron. Isumbong ti ka sa lupong tagadagat. Hoy, amaw. Kumusta nga akong isugo? Wako kakita! Ang amurang nakitaan, katong bata lang og si Tirang. Tuwa sila dito sa usa ka bahay. Nga, dili mi makasuod. Ambot ka nung dili kami makasuod dito. Unsa? Si Laura, wa mi makakita. Wa ka mo balik dito sa syudad. Ha? Naman, ha? Una nasab ko'y isugo sa pagsubay dito sa Siyudad Tiking. Dutati ko nga! Sa tanang suok na inyong kalibutan. Dutati ko. Una na ko'y gisugo. Aron susihon kini kung asa na karon dapita si Laura. Unsaan man imo pagkuha nga dili ka man makahimo pagdaan ni Laura sa imo giharian. Agay! Nagkaanam-anam man og daghan ng tubig din dapita dong. Dili ka noon ta. Mukalit og kaunno din kay mukalit og kalaom ang atong gitong bandong. Magambing lang tayo, iwasay. Ay, nakadinis na Laura dong. Tingalig patuga-tuga tag-ani din onyawas inday Laura. Hala! Wala ko ilang gituhuan. Ni agyo din si Laura. Ay, Kita na huwa. ang asa dong. Kanang milutaw sa tubig. Uy, hala! Punan ako sa kala dong ha. Hala! Last. Hala! Saan mo nakita dong? Huwag ka na makakita na Ay. Kanang buwak na puti na milutaw sa tubig. Sama ka na sa buwak ng ipong silpongsi o ipagtagak sa daan. Ha? Uy, hala! Mga hala! Uy, tuod! Buwak ka puti nga. Nas tubig, nilangoy! Ay, nga buwak ka, may mulangoy buwak ka. Ay, karon pa ko! Kamading mulangoy ang buwak! Haskang buwak ka ninduta! Haskang buwak ka sa Ginaawa! Oh, bantay ni Iwasay! Away! May kalit ka tubo o giliho kini. Hala! Nikabang sila! Hala! Niyas na paingulan mo! Tangoy! Hala! Ay, hala! Uy, may dade kang sundan dong! Ako patay ko ini, wala mo ko yung dade ni. Alpirin, bisag alpirin lang ako ko yung da. Kinirigin kung ako ngaan ang hait ini. Dagan ni Iwasay! Samta magkadagan pa ta! Oo. Dali noy, kay magkaagi pa ta! Dong! Ay, nakatog man di ay ko. Pwerte man akong hinanuka. Dong Francel, nagilak ka dong. Nanay Tirang, Uy, nganong nagilak bang ka dong? si Mami ug si Daddy na ako. Ha? Ngano man si Mami og Daddy ni mo dong? Ngano man dong? Paspas pagdagan ni Iwasay! Ay. Kay kasunod na to ang mga tanong! Ay, kapaspas ang mudagan sa mga tanong ng misunod na to. Ay, grabe, mukatay mga tanong ha! Muramang mga kabayo, bigugod na to. Agay, wala, sakit ang kagongkong na ko dong. Doon lang sila noy! Ay, Dagan pa ginoy! Ay, kakusin ni dagan ni Dong Jis. Ay, kalisod biya dagan ni tubig. Ay, Dong Jis, wata ko dong! Wata taon ko dong! Agay! Ay, dagan pa wasay. Dagan pa. Nindotar ba ta dindapita ay mo ta mo lanog. Marag nagsunod ako. Ay, wana gyud. Ni talaw makinahangdag ko. Mga batasan mga tanuma. Mga tanom raman unta pero ay mga batasan. Gino! Ni ano yung mga tanom ay batasan di ay. Wala kikisunod ako Ginoo. Nitalaw na. Hait ko na. Wasay ko ko. Ngaan pa na ko daan. Hadlock na sila na ako. Wasay ko Ginoo. Dagan lang yun. Wasay ha. Dagan lang yun. Aron masiguro ang imong kinabuhi ba? Yun na. Nganong niaman ko sa hangin. Gadagan.
Mura man ko magtugad sa iyo ta. Ala, wala agyon. Niya dahil ko si ibabaw. Kay, dinhim ko ni dagan. Nakakatkat ko din he. Wahay! Why na ka na ng mga buwisit ka mga tanom? Oy! Wasay ko ta! Iwasay! Ay, Dong James! Inganong naam ka na sa ubos, Dong! Ayaw diha kay makitaan kas mga tanom mga way bataasan sa kadri sa kunimutangan, Dong! Dali kay makitaan kas mga tanom diha, Dong! Gida ka sa mga tanong sa ibabaw, Noy. Wala mo sang pitay. O hinungdan nga, huwag ka na magtugkad sa ubos. Ada! Unsa! Oy, mga kanahan man dahil mo mga tanoma mo! Abi na ko, wano magsunod na ako, inyong na kong gilikusan no, yabag na ni gilikusan ninyo akong tiyan o gida ako ninyo din sa ibabaw, mga hanggaw biya mo. Ibutan ko, ipaubos ko, wa mo mahadok na ko nga wasay ko, wa hait nito! Musinggit ko ba kayo marag nindot kay paminaw? Gino! Nindot ay. Pero naglisom na ko. Ay, ibutang ko ninyo. Ibutang ko mga panuway mo, mga tanoma mo. Ay, agoy, muli ko ibutang da. Huwag ilay planong ibutang ko. Dong James, tabanga ko, Dong! Dong James, magsinggit-singgit na, Dong. Nindot paminaw, Dong. Dong James! Wala ko makita, wala ko kakita ni mo, Dong. Hain ka, Dong! Niara ko, iwasay. Nindot no! ay ginawa ko si Dong James! Ay, nahigot ang iyang duha katil sa gamayng tanom! O sa gaway sa tanom! Ay, wala patay ni Mini! Di na may kabuhiin eh! Mga sinigan! Mga wasay! Hain mo, tabangi me! Kanuog mo na ako, mga silingan! Hala! Tabangi me ninyo dire! Di abis ilaws langop! Patay na Mini! Isuod ko na og itong nga panapton ang mga kamot ni Laura. Dili na siya makasayon-sayon sa paggamit sa iyang gahom. Maako na ang bahandi nga niya dinhi sa ilawom sa dagat. Sud dining langob. Ug maggamit ko sab si Laura sa pagbuhi sa akong asawa ug anak. Di ba? Haring taning! Wa pa siya mauli. Balikon ko ikaw, Laura. Huwag binibuhi nga kung duha ka tayo. Manggunit ni ba to? Huwag kung wala sa pagdoon sa kunaw. Iwara-wara kining suho nga kong gigunitan. Mabugong lagi ko! Maayo! Kay nisunod kinbutin ni kanamo ni Laura. Nilusyo, hain si Laura. Hain ang gagawang asawa! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!